Gisugat ang unang adlaw sa Mayo sa kusog nga uwan nga bimbunok sa dakong bahin sa Dakbayan sa Sugbo. Nisangpot kini sa pagbaha sa pipila ka lupang bahin. Ang report ni Nico Serino. Kusog ang bunok sa uwan nga nasinati kaganihang buntag sa dakong bahin sa syudad sa Sugbo. Gihangop kini sa uban labi na nunot sa grabing kainit sa miaging mga semana niining panahon sa summer. Apan sa kakusog sa bundak, daghang mga lugar ang daling gibahaan. Usa niini kining parte sa New Imus Road, iskina General Maximum. Dakong parte sa kalsada ang gilunupan, hinungdan nga nagduha-duha ang uban nga mga sakyanan kun mulahos pa ba. Ang uban namidpid na lang sa Center Island aron di kaayo lawom ang tubig. Kining usa ka motorsiklo nakadesisyon nga mubalik gyud sa agi. Adi sa may wireless sir. Laong kay puro ti motor ya kani laon naman jud kay ni yun. Kaning dire di na ko mulahos. Di na ko balik ko ani sa tagi ani dagoy ron. Ngano naapektuhan mo motor pag agi sa wireless? Okay, ipurot lagi. Matud sa mga residente, daling bahaan ang maong bahin sa kalsada kun kusog ang uwan. Gani usahay, giingong may mga maaberya gyud nga mga sakyanan. Adi ginamawa dire ang mga sakyanan daghang mabara sakyanan dire. Ang morescue dire mga batanon. Kandos. Ihandos na sa mga batanon. Matud noon sa mga mulupyo, muhubas ra gilayon ang tubig ug di ra maabtan og oras kun muundang na ang pag-uwan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.